1, 2. Sige, 1, 2, 3. Go. Uy, ay, sawa pa dyan. Picture lang ko. Mami hapon. Oh, asa si Mama Lilian? Asa si Lilian? Sel! Sel! Wala na God! Nanita! Mami hapon, ma'am. Asa si ma'am? Si? Mas pagbasa, hi, Yasin? No. Asa si ma'am? Listen! Kasi, siya. Mo ni? Ay, bata? Ay, ikaw si Hayasin Tasusinas? Kung mag-video lang ha, kay tungod kay taga City mi. Kay na, kuhan mo kuminag, kuhan mi ba? Kay, nato kag Davao atong 17? 17? Diba nagpa-check up na? Nagpa-check up kasi mong Grace. So, imo, kuhan mo ko dito, doktor nga si Doktora nagpositive. Nagpositive sa COVID-19. So, nag-contact tracing mi dito. Ikaw ang first nga nakuha ni doktor. Salamuha niya. O, ikaw dyan ang first. O, first generation. Kailangan ka nang i-swab ka ron. Kailangan tayo protocol dito sa Pan City. Pero nagbalay-balay lang mi. Ganit ka naman karon para di na ka magadto dito. Pwede i-swab ka na mo. Okay lang si mo ha? Mga kauban niya diri. Kay basig makakuha ang pagabawon sa baka, positive ka. Tapos nakadri kauban sila ha. Need lang na mo i-swab test ka. Pag positive ka, i-quarantine ka na mo. So, kila si mo ha? I-home quarantine or pwede dito sa kuanta, igpit. Ana, okay lang si mo ha? Asa may mo mama day? Mo ni mother. Okay lang ma'am? Yes sir, kay para mapuantig siya nga positive ba o dili. Okay, lisod magug kayo kay nagpositive si doktora. Tapos diri daghan kay mo. Napakaigsoon gagmay. No. Na. Unsa man? Okay lang si mo ha. Dire na ta sa sakinan. Mag-swab ta. Or dito ta sa City Health. Dire lang. Tuwas lang sa. Ready yung ilong. Kaya ra nimo? Mga 2 ka dangaw ba yan eh? Ha? Mado ka sa hingkuan? Okay naman. Basi baguan ka, makasakitan ka, pero dili man yung sakit. Dali naman. Ha? Okay naman, 2 ka dangaw. Wait, what? Pwede ko pag-uhit ni mama. Okay raw, bagong ito ni mama nimo. Pwede ko. Ano yung father? Magani, kay ikaw magana first generation na ka silimuha ni doktora. Yan, din ta, plus start ta. Ready na ka para magkuhan ka sa mong kuhan. Doon mo hinluan mong ilong daan? Ay, dali lang. Rabay lang daan. Yeah. Rabay lang. Basig na tayo makuha nga po ah. Asa, apil ang muta, ma'am? Hindi naman, siguro makuha ng muta. Sa ilong lang. Magani. Asa may okasyon ron kay na may daghang tao dire? Unsa niya karon? Birthday nimo. Birthday pa jud nimo tapos nagpasitive si doktora. Dandre, daghan kay mo nagtapok. Gani, birthday day mo? Ako. Eh, una na to siya ma'am, kay siya man gud ang una nakakuha ni doktora, nakauban dito.
Pwede nakatas ng doktor ba? Pero kung nagpositive si doktor, at ilan dito na. Ginawa ka niya. Ay, siya. Sige, pwede mabrihan mo kay di ata magkuhan. Kay, oh. Yan na yun. Kaya ka dili lang ha. Sa, ready na ka isa. Ready na ba ka? Naman si maman mo gunit, okay na? Sure na? Yan, ilong lang yan. Ilong or baba? Dua man. Mga dua ka dangaw. No. Di ka madlok? Madlog gamay. Adong, ay nangurog bang kayo? Nangurog. Ha? Kaya ba di? Di open na. Kay sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay narito. Kayo na mahal sa buhay, kayong pamilya ko. Di ako nag-iisa, kayo'y kasama ko. Kahit may pagsubok pa at minsan may bagyo, laging pasasalamat ko sa Diyos na nabuo hanggang sa ngayon. Surprise! Happy birthday! It's a prank! Joke lang! Happy birthday! Oh, may ilak lang ka. Kulbahan ka? Patay oy. Sugo lami. Ya, joke lang to ha. Balik sugo lami nga mayani romantic ka. Sige, kantahan na to. Pamawara mo, ala ang pukulba. Enggak. Ini naman. Kanta mo. Happy, blow the candle. Happy birthday! Sinasilay message. Wish mo yan, dili na ka magmukmuk. Sa kwarto. Ay na magmukmuk sa kwarto yan. Pag matalag sa'yo, kaligo na po. Ala, yan naman, dili ni Marigo? Ay, kibulgar. Okay, message. Kabalo, akin sa'yo nagpa-surprise ni mo, ani. Wala, sabay una-una ni mo. Sana siya. Time flies so fast. Happy sweet 16th birthday to my only daughter, Evany Davin Azucenas. Wishing you a day filled with joy and happiness. I may not always present on your birthday, but Papa always love you. Enjoy your teenage life with strict guidance of your mama. Stay always humble and God-fearing woman. More birthdays to come and good health always. I love you, Haya. Haya said. Oh. Ay, happy birthday, be. Ilan na mag-multitask. Very good na. Dalaga na ka. Sweet 16 ba yan? Kaingunin mo, ha? Binutan na. Magkwansin mo sarili. Sitaw ka niya. Iyo pa. Magkwansin ka. Nang strong. Wala. Happy birthday. Okay. Kasi birthday.
Char, mata pa ko dali no. Birthday wish na ko sa mga naunta nga. Kanang, oh my God, nga kailangan ko. Kanang, yan. Sige lang. Hindi mag. Kanang ko. Kanang, ano, nang nag-struggle, manggod ka. Sorry. Nara may diri ay. Kanang pag need mo help, nara may diri. Wala kaya sa mga boy diri. Ano man ilak man. Ano man ilak. Basta yan kay. Nalami to lang diri yan para matabang nimo. Basta kanang ayaw nagkaulaw. Sa pagkakalaw. Oh, ikaw na po. Si Amiga na, Amiga. Dali, dali. Ikaw, ma'am. Short lang. Happy birthday yan. Relax na ko sa imo nga. Basta kung sa nga problema mo pa sa imo, dapat ikaw magpadala. Tapos ka nang dili lang at dito na problema. Tapos may lang po kayo, hindi lang na problema. Kanang problema mo, masulbad naman nato. Tapos kung sa may kuwan sa imo magpapa, dapat atong sundon. Tapos sa ila, kay para pa na sa atong paayo, di ba? Kaya ako ba yung mga siya. Pero kahan ka nang ako lang yun kay tarong ng tag-eskwela, di ba? Gusto ka kamadto sa Korea. Tarong tag-eskwela, tapos ayun lang. Magsunod lang na itong mama. Parang natong Okay. Sige, asa may birthday wish ni mo sa Hama? Birthday wish na ko, bumatanag sa'yo. Mag-study. Ang module, ang siran dayon. Ang siran, tapos ang pagkaon, pamahaw panito, panihapon, kompleto. Kaya man kompleto, kay sarap lang sa kadlaw. At tayo Na, happy birthday yan. Okay, so ikadala. So ikaw. Sige. Ikaw naman sa may message mo sa imong family, sa imong mama at papa. Thank you. Ikadala? Stricto gyud kay imong parents na. Kay literal imong ipon. So, Ano yung message? Ano yung papa? so nag-request mong papa, i-birthday daw ni mo ron, pasayaw na ka. Oh, kauman si mo mga igagaw og friend. Sige, saya Para makita si papa ninyo. Sige na. Ay,